Karong morning no, grabe gid siya kabaha guys. Nawag guys oh. Hinay ra man tong uwan gabi eh. Ka super good. Ang diri ni park na lang ang mga motor. Wala may kibaw kang kinsaning mga motor ni park diri. Ang grabe oh. Baha jud siya. So diyan sud na silang balay. Pud sa pikas. Sa mga diri on ito sila gamay ra. Nagkuan sila. Tapos dili kaayo ko ano. Oh, baha gud siya guys. Ilaha dito ay nakasud na. Ikas. Pinay daw to. Puti ra to hinayang uwan. Malili ko taas sila ha. Sila ni sudo sila ha. Masagdan sa ila. Pinay ra man. Habuasan sila dito guys oh. Ting habuat nila dito guys. Pagmanta na ko guys, inani na kalalom guys. Hiniram ka tong uwan gabi eh. Pero mga kabaha na yun. Na, saon na lang mga sakyanan ani. Ang mga motor nila. Uyain pa. Okay, oh. So, di lang hang. Pwede ma-istara man siya. Pita sila tiro. Sudan. Nagago. Busy ba na, kuya? Busy ba na? Oh, pagmata na ko eh. Hiniram katong uwan gabi eh. Abag kadlaw di eh. Suci. Aray. Sabi ko diri guys oh. Puti yung baha ah. Parang habuan na sila guys oh. Hinabuhay sila dito ilaha. So lagi grabe yung so diri. Tirisan oh habo asa ako isuon sa
Narabay rep sa ubos. Hinanak yung tog mga alin dito sa stock ko nagkuan. Kila kuya natulog sila kuya. May gini taas diri sa mo. Andok masad ta mo tapak. Kani kailangan diri sa likod. Sa kinaong ani sa likod. Ako data diri sa likod kung nagbaha ba diri. Yung manday mo? Alam, sorry na ilang hadi ha. Asan daw? Aray. Tanaw tali guys kung. Oh, nasudlan man good. Na ilang motor gibayong. Oh. Lagi bayungan na sa ilang motor likod na basa. Asa ana? Kanang puwa? Ah. May gidiri igbo. May gidiri igbo. Unto gihap mo. Pero yung papuntahan ni Iman, LL, nagkilang galon sa waterproofing. Oh, ako ignon si... naman dre. Power. Power. Yung ko no. Power. Okay. Dire, Power. pero dire. Nang mutanas kuya, pila ko no to ang waterproofing nimo ba to? Nga kuya diri oh. Kanang masa to kay galon sa ako. Galon. Galon power. Kasi kay gamit yung waterproofing katorang buwan. Katong waterproofing pila daw kunong galon kay. La kuya magbutang. Nasudlan na ninyo kuya? Dili sa lahayan sa taas, may puno pa ng tubig. Ako waterproofing yung rapid dito sa taas ba. Pero galon ka ng plastic man ako ang inyong tuba. ginodo yung mga. Wala ko na pa ito galon. Katong powder ah. Powder. Mix pa man akong hanin. Mabili ko man ng tubig ka. Lumos yung motor dito sa likod. Lawom di kay sa likod ay. Puno. Taas kayo, dagdag yung puto na ako niya. O sa likod na may dagang motor sa likod. Ang na dia. Okay, ako ba nakatulog man? Ang kanang tinga, okay mo lawo ko niya na. Oo. Pati lagi lawom man dito sa likod. Dagan man motor dia sa likod. Dihaga ilaong pino. Habwa nila kanang naibutaw nagbarog ba. Kuya, basta dahil lang. Kada ko din ako na mo under ka na nakapuwa. Kana puwa gamay ba? Tinamanda daw na. Lumos na sa kilid ah. Laki pakdot. Ang diha mubo ra. Kuan ko sa likod. Lawma day oy. Oh, dari dapita power ay. Power. Kana na dia ba kana may hayan doon. Bas, kana men. Dito lang power ay.
Dahil simintoon das kilid. Ilaha doon ito. Grabe. Matan. Nagay motor diri nga white oh. Amot kani ilaha kasi. Ha? Dili ila ba? Adi dapita dito pigid man nagbaha. Oo mo gani so ang asar gito dalo sa tubig. Dili oy ila man gibunagan diha sa likod. Dili nga nakagawas. Ibutangan lang inani ba? Pero mo gid ang drainage diha. Wala naman gud ang drainage diha na Ano stock nga up. na to? Ha? Dota. Uy, pag boats, uy, kagaw kayo ni. Ibaw ka ka, nakabantay ka nang diya kilid. Nigka kawala gay inani purtiga ng hugawa gani. Nang hugaw kayo niya. Ikan pa ni dito ang tukuan. Ikan pa ni siya dito nagba. Di mo siya kulusot dito sa likod kay gibtukuran ba itong kuan. Baha sa mo aron guys. Bagmata na mo guys, baha na kanila kuya taas pa man nilang kuya di sa sudlan. Pero sa taas daw kanang ni punog dito ang tubig. Kani sud ni kaning balay ha. Sud ni siya guys. Hasta kaning paint na sudlan. Sakto mga balay tagas dito sa likod. Sakto gid eh. Ikos gid sa imong sa para mandako atong kuan diha. No. Ang kanang kuan kani diha dili na. Ubos na lang to. Ano ba no? Kamtikan na lang taway na nga ba. Kaya matuhog man siya. Aba. No. Monto. Mong bata luto no. Nang luto ilang gamit sa suho. Nag-abang mo na sila din. Kani sa isod lang ubos, sila. nag-abang sila sa ubos. Oo, nangatug pa man na sila. Sud lang sa ni. Pero ay kuan ni. Nagluto ng gidha sa gawas. Kamot na sa sud. Law man na sa sud. Nawa, tanang kabantay ka ni Power. Power. Okay na niya. Ah, nasod. Nasod na. Way ba ano? Baha man sud eh. Wa may kabantay. Mabaw. Lam rin ni ganihan no. Lam ko disenyohan. Baha oy. Nasudlan ay mo ha? Wala di mo nalakan di ay. Namtilak ang iya sa kuan pero kung taas ang gudres ka sa daw kay mahimo. Sulod gid dyan. Pag upamasag kumat. Nagsog na oh. Padongi dito pero balik ni sa agi gyapon kay wa man siya gawsanan dito. Na diri guys oh. Asa di tayo koy? Jawa ko ya. Ay mo dito ngano nasudlan man.
Sa likod agi lagi. Agi sa likod puno kayo. Ang diri noon dili kay tanto magani ang naabi rep diri sa ubos. Bugat kay ng rep. Oy. Aman, asa dito? Ano nagporti namang limpyo nila. Dito agilo yun, no? Nasil sudlag yun tanawa dito. Lagi? Amo aja, inahanap ka. Dito dapita sa likod yun kanang stock room ba. Di ba? Lagi to, dia. Lahom kay tubig. Lato. So sa amo. Pero sabot ala jo eh. Nang bago na mo ya, gaya. Oo. Gayaw-yaw ko na. Kuya ina, Talaga habuan na na. Sabi nga. bawa abi diri oy. Talaga na. Dai, why swimming pool? Ay, baita to lugar rin dai. Ampo na ta. Why ba nyo nang? Daplin may nasa. Di minilan ito. Oh, so katong linog. After atong linog mo nibaha na. Tong linog ba tong before Yolanda gani. Pista man to din. Nasudlan oy. Yaw-yaw. Sod ay nabuay. Tistingig sod dito ay tanawa sa dito sa sod. Minutun ta kayong balay. Nindot pala na. Nas kilit puno kay dito. Ano ba? Oh. Ay tali. Inyo jud ni dinhi. Salam. 5-5. Pero dili worth it ang 5-5. Wala na lang mabang tag 10 basta kuan lang. Ay dili man na ito. Oh, tata marag. Uy, ay kigdap linas gilid yung tagak niya ka. Sa dinagi inyong hati. Na may mga kuan kanang murag ni kuan siya ba ni tuhop ay kanang ni gawa sa mga kanang buko ba kanang sa kilid-kilid ba. Kato ng agis liki isa katong paglinog kusog itong lingunoga. Naanam ng balaya na pag itong linog. Kani sa bakante ni dili ni baligya. Dili ni baligya. Iyo ni. Karamdam eh. Dili sa doy dili pwede nga tag sa oy. Hindi lalim inyong mga gamit wala basa. Ano gani akong computer. Patay. Ano ba pwede kang papili? Wala mo si Kan Plude no? Mao hindi. No. Kita ko dito tanawon sa nako dito. Oh, dili ya Ano, apil ang sa sa una, ako sawa ni. Nagutang ni mo, bugnawan ni aircon. Kana ko tubig ni. Bugnawan ni amo putsul ba? Lata lagi. Di na pag ulit ta orasan sa aircon. Ang anak nga siya isa ulit ko kasi wala pa na sila dipasakan. Basak na kung buko-buko. Wala inyo daw. Ay, daw ni. Agi lang ninyo, di mo kagi. Malumot ni miskinan. Lao boy. estudyante. Dili ka daw gano. Dito nakabuas. Dili. Oh. Na nagsugo. Tawa mga hugo ani padong ni dito. Balay ba no? Limpyo ba ayo. Sudlan. Kaya yung balay ba? Pwede na kung waterproof yan. Ayam nang bitang waterproofing. Tagi lang. Oo. Dito no. Pero mangita gyapon pangitaon to Tagi nimo. lang yung tubig mo. Ang ako dahil kay, di ba, na waterproofing tanan, except sa ilang hagdan. Oo. Hindi na mo sujo. Ako kabuha. So i-waterproof gid ay ano waterproof. Waterproofing na po sa hagdan kay, mana na waterproofing ang Batakan siya ba no? Kana di ba madaba ka nagbatak diya. Oy, baha inyo, boss. Patanawag dito na sa stock room power. Laway, oy, baha. Siya. Ay, ito baha. Diyan sa tanawa sud. mo kung saan Nasa stock room. Yung balay ay ano? Dindot lagi na baha ano. Swimming pool. Oh, oh, di ba? O, panay ko kamu na mo. Tubig na. Taas. Kung tanawon gid sa kanya. Awan sod gid siya tino. Wadi mapili kay diri no. Oo. Kani grabe kini daga kini sod sa sod. Kani ba? Kana Oo, kay din mo siya pwede patasan nimo mabubag ceiling. so karon ba sila diya. Basa baha na sa sod. Mao ba? Oo.
Sali ay. Ay, buhaton ang dapat Ngay mas ni samot ni siya kay ngano sa una dito sa drainage dako ang Kani gani diri. Pado mo na direct niya. Mahulong mo tungod sa ilang kanang balay-balay dia. Okay na mo balay ba sa tuwan. dong iskila ka. Ini kay lom-lom ra ba diha? Akong kuyawan ba? Ay no wala na bildo noon. Ano ko matug. Yan. Mahadok mo sa kumutaak oy. Mutaak kuno kutan ako kuno ko did ay di ni kaabot tong wifi dito. Na di ko dita de. Na, iko atong ganang sa tubig big kay Tan ako nung ta dito lo. Uy lawom oy. Aray. Katani ilbi ako. Ha? Okay guys. Baka dis mo guys. Ang ilahan ang atog pa sila no. Dasod lang. Uy. Lagi. Ay day. May ganito kay patas ano no? Sa una kay nasudlan man na. Kamu tadi ila bibyan dia, ila ikural ba? Kumuya ba? Ako bago pang ipukaw mo ni Iman na siya. Tanaw sa gawas abi na ko unsay naa. Sus baha di ay. Sud mo tus mo ah. Turo ka bismillah. Nangatog pa man sila ko. Ah, wala na ay. Apote dang hinabuan sa nila. Wala kaluoy. Nagsug pa ila ha. Wala. O diha ara noon. Pero kuya kaayo oy. Sige ito. Saon mo ading lugar. Ay mo ha kuya. Nahabo ana. Saon nagana gini og collection diri. Ah. Paskor mo na pumutuig. Asa pero ang sa sulod wala sa sulod. Sa sulod si Mumbalay nasudlan. Lagi oy, naunsan na tong Hey, abwa naman na. atong lugar ko ya. Ikaw tagi abwa. Tawa ya ha sa kang kuya. Sud sa diha, pero uling ko. Sud. Kapoy habwa oy. Grabe ha gyud guys eh. Kabaha. Ay, sa mata ko natamakan. Katiniil mong dito. Panahabo nila dito. Luyos ilang mga kabinet. Oy, mga basa ilang pong. Aray. Aray. Sa taas. Marco.
Ang buwa sa nila dito guys. Kurte tang habwa nila bago man sila nag-abang 5 kon. Kanarang ubos wa nila sila nag-abang sa taas. Sabi guys. Ilang form, ilang mga kuan hurot og kabasa astang mga documents. Passport. Bago pa na sila wala pa na sa 1 month niya. Ibaha dayon. Kani sa dan sudan ibaha sa. Sige sila habwa na rag hapon ang tubig sige tuhop. Kusog kaayo. Mao di ang sa likod di ay din hinaam na siya agianan gid sa drainage pagawas. Wala gikundim na dito. Gikoral. Wala bindig pa agianan sa tubig ba. Mao jud ang taas kay tubig na dinhi sa una di man inani. Dito sa Cebu. Sa Talisay ang baha. Iwan ko pa. Doon sa Cebu City. Ano ka nangyari? Pinabuhay. Doon sila. May nakagawa sila sa nanay taon, no? Tagang motor sa likod. Dosi di kabuk motor sa likod nga. Di mo andar. Lumos. So siya, hugaw pa daw ni dito. Pero mubalik lagi po ni sa agi. Kaya walay kuan dito. Yun, mas gantiin taon. Gante. Mo di sa likod gikondim na di sa likod no. Kan sa likod ba gikondim na di ang kuan na drainage sa una. Katong may puso ba. Karon gikuralan nam di na diha. Bisar pag gibinlan na untag paagyanan lapo sa drainage. Mga bata in town. No choice, di mo agawas manjud ka mo agi. Ba nag-boats pero sudlan gyud pong boats. Lauman. Oh, iya dito na nga basa yang foam ko yan, oh. Yang foam, yang bangko dito ba kanang hurot na hurot ang gabasa. Wala man siya basa kayang kutso sa on man. Oh. May gani diri kay na ay taas. Kung wa pay taas lisod kayo eh. O gisiro lagi niya wala lagi kuan. Hindi na, imbis na ay drainage, pagawasan nila na. Nakagawas ng tubig.
Ika lang sa aerobing ron dia kuya. Ika lang sa aerobing. Akong tiilan ni butang ko ani kuan. Safeguard goro niya. Kuan nag-detergent ng mga bata enta nagbuot siya. Wala na sudlan imong bots og tubig Inday. Inday, imong bots ba wala na sudlag tubig? Wala. May noon. Bots inton siya. Way baha dong. Ayo kay mo padapin kay lawom na ang kilid. Ari mo pid anong balay nga pink kay ayo ras kilid kay lawom na ang kilid ana. Nanay kanal niya. Ana sudlan gidi ay. Hinay-hinay mo di ay mo ari mo pidpid ka ng pink nga balay kilid kay lawom na kilid diha. Tuyok kita ning tuog. Kung bayabas guys wala pa may bunga guys. Naisip na ko. Mga tanom guys. Akong tomato. So yan, sa tisisi oh. Way baha dong. Ay baha maning amo ading lugar. Dito, hindi pa yun na mahuman ang kabua kay na ay mga saan na di orasan eh City 73 na super jud ka baha diri hala ba ha nabaha jud diri sa mo mamoy. Wala sudli inyo ha kuya. Sudlang gidi. Mahugaw. Parehas mo. Aligo lang mo. Taong-taong na. Ilang kutsod kaya basa. Way baha. Sudlan gyapon oy. Likod agi. Magpapinising mo gamo. Nagkuan man siya iyaham na. Oo. Oh, gibatangan man niya. Ang isagol ba, sagol sa harang ko ba? Papinising. Diha gid kay hurot og gabasa yang gamit. Diha ba ka nang nasa nang nagunit og langganang green. Okay, bagong gabang niyo. Bago nagabang diha. Wag na kabaw.
maagi dahil. Ang gawas ng mga hugaw ng kuan. Latidap ni kay mura na sila nagsugo padong dito pero di kaya mo siya kagawas mo balik ya po ni sa agi. Sakto gid guys, pag mata na to guys, gisuga ta og baha. Ang sa likod ay taga hips di ang tubig, dili tubangan. May ka nag-boats ka. Nasudlan ni mong boats? Yung mga kuan foam dito basa no? Wala din ni sulti ang tag-iya di ay nga mubaha diha. Karon pa pirma sa kontrata. Yung estudyante maliit na. Kamot siya sa nagpapalog ko. Magawas mo. Mo na paggawas mo sakyanan ko ya? Taag nila ay choice. Taakit siya. Taas kayo ni ganiha di. Lapawan man siya kaning hinihinay na siya og mabaw. Hi ate. Ning kuan ni kasako abin nagtanaw ko pagtanaw nako sa kong cellphone nakoy message mo pero wala pa nako nabasa. Gipukaw man ko ni Eman kay patanawon ko abin ko unsay naa. Sus baha day sa ubos di ay. Oo. Mas kuya ni mo nga nawga ko na si. Oo. Port niyo ba may mga kuan basi naas ka hapa pa yung masulod ko. nabasa jud siya pero dili kay nun grabe noon. Butangan na gina siya og kanang kuan bisan pag kanang pagtanaw na mo sa likod. Ang katong yang agis katong di ba coral man to no. Ano lang kada ka gamay lang kag distansya. Dili akong gitanaw dito sa likod wa sira na. Giparil bataas king paril. Kaya nga gianan rin niya kanya raman diha ay. Nagamay rab. Sa likod ay dos. Naasa man siya? Sa syudad ka, ano sa kay balita dito? Ha? South Rono. Ikan sa wala no.
yun, ano yun, hindi ko mula ka na bala. Ikaw duty karon no? Dili pa, natulis yun. Yung kita ko rin dos banawa sa Oo. ako nang tugan, magilit ang bukay. Baha. Kuan man, ano taga, O ganiha laom ni ganiha daw. maigo akong panty, alam. Ako kay ba, walaman na kung kuya niyo sa una, basta. Oo. Hindi nga, pasok tubig. Oo. Ate hugaw kay tubiga oy. Nitaakay ko ganiha kay nita oh lidyo ko dito kung Iwan ko na tubig, ginagawa. ati kanang luoy kanang bag-ong nagabang diha kay basa ilang form ilang tanan lagi as ilang papel documents basa. Kung maghapa lang, basta. Hanggang itong ng katalo. Dili kay ubos raman ilaha. Namugas na si Mateo, kung kumain mo. Wala pa. Manghugas ko unya. Si Kuya mo nagadag. Sulpur na sabon. Bitaw indot ang sulfur. Kung lagi ko gamit niya kung sulpur, kaya para sa akin. Oo. Naman no safeguard indot sa ang sulfur. Yan, namuasa po dyan ito. Ako asa ko kay basi munaog na sa kuubos ba. Nagsige pa man sila map sa Sa aso, di niya wala ka. ni sud. Porte man nila dres Luga may, nag waterproofing man siya diri ni sulod sa may hagdan. kamay ra. Kamay ra. Kanang sa lapas tuhod. Puros na diyan, imuhon. Ah. Mawin ko rin sa imuhon karoon. Oh, ano eh. Ilang ate nung dili nung nasa nila ate kay taas man. Ah, sige sige ate. Sik. Bagong kumata. Kinamang ni mga, wala makaon sa di mo. Gali ka na, kami sila na. Naglaan man lawas na ilil gani gahapon. Nakakaon siya kinason. Ay, kasi wasilisip. Basin pod. Ang nilatamban. Ako tagilot gabi eh. Lagi. Itom lagi kayo. Tipo di akong gawas, balat na. Sumana ko din gusto na. Hi guys, thank for watching. Among amigo dring sa kapagtot o nagrubing sa iyang area. Nya, dito sa karsada ko nagbaha wala. Ang baha lagi gyapon di ay. Ako ra ba kining sa reveal. Ako lang maghumulan ko na kung tiilon niya o detergent. May gani kay na kay taas dito wa ka na ba sa pagkatog nimo? Ah, Sila dia ay luntaw. lagi. Pinagputol. Kaya masaw. Oh, Kung nawa pag sige suga. Tubig lang. may gani kay walay outlet sa ubos. May gani kay wa sila outlet sa ubos. Ilang kuya Jojo no? Mao lagi. Ilang kuya Jojo nasudlan man pagtanaw na ko nagsug. Gikan sa ga. Amo gamay ra mo. May gani amo katong pagkuan ako sa una. Ako dagi pasiminto eh. Division din diretso. Pero mosud gyapong tubig eh. Pero man arang-arang na lang sa sud kay tinaw dili na di sama sa una nga unsay color sa gawas mo'y color sud. Nani pa. Oh. Di ginamahulot ang tubig. Inaasya gyanan sa. Sa kay balita Cebu City. Dong.
Uli na ka? Inabuan yung dalaha dito. Pag mata nila kanang babae naka Dong, wala ka jote ron? A klase no? Abigin ako ni lakaw din ka? Pingit ang ubag agi-agi. Ay, may choice. Way baha ko ya. Ay mong motor one under? Oo. Basa gyud eh. Na daghang motor na nagpark oh. Wala na kandar. Nasudlan daw kuno na. Pasuyupan na lang kanang motor pump. Wah, nyo pre. Kapoy kay kabuan na eh. Disan sila ka CR kaya ang CR puno. Lapawan ng CR. Paniklaro unsa ni orasa mo puno bang tubig. Ugma pa ni mahubas. Mantag di mo uwan. Kapuya na sige gabo sud eh. Kinamato. Ano yan? Wala yun sila. Kani taas man ilam nang ipasaka. Oo di ay. Kay gi-close di ang likod. Kay kondim na ang agyanan. Hello, Arsinia Daligdig, baha jud diri sa moa. May gani kay kanang dili ron ni hunong uwan kadlawon kuno ni kusog ang uwan. Gabi nag-uwan man to pero hinay raman siya. Nagtuoram sa dili mo baha. Sus karon nagmahay na ng bagong nag-abang ay kanang naibabay ba naka green tapos lang nag-abang diha purot ka ba sa ilang tanan gamit sa ilang ref di pa na maatog habwa eh. Oh yeah. Sa likod sa to.
Nagipasan lang niya yung bisikleta niya. Tuwi atong motor sa likod ay 12 ka buhok nag-park. Di naman mandar. Sa ilang mga gamit turot og gawas sa sinina. Lahi man ang nag-abang pud sa taas, pero sa ubos lahi po nag-abang. Sa taas okay ra, ang kaning sa ubos miluoy. Ila trick si sudlang siya.